Pinasagdaan ra nimo ni me. Pinasagdaan ra nimo. Awa no. Yang mga asam lamang itlog. Asam lamang itlog. Ano pagaran lagi nimo? Oh. Daghan pare. Daghan na guni oh. Ang baligya pala nimo ni me. Maglisod na kagkuhan na ni timaan kay daghan na kayo. Usus. Dapat sayo ko na. Naman. Ang basila no. May na lang kidag ko no. Kano eh. Ha? Man. Kana di ani oy.